Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Inihigaw na karon mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Ang tema nga atong pagahisgutan ang kabahin mahitungod sa pagtubag gyapon sa mga isyu ni Mitchell Bindilio. Pero ang iyaha, ang ato ang pagpahigayon sa pagtubag. Punta, ang buhaton ni Mitchell Bindilio, ingon ani sistema. Kung doon naman ta kay high-tech naman ta karon, kwaon nimo ba ang programa? Ang among program sa alauna paingon sa alas 12 paingon sa alauna. Kung doon na kay mga programa sa lain, ayaw ipakabaliwala ang isyo, diin ikaw mao'y nagsige bayag kubi na mo. Unya sa diha nga gibinlan kag mga pangutana ang imong buhaton hit and run presentation. Ang imong buhaton, kung sa kuang panaba, usay mo atubang ka, usay mo talikod ka, usahay mo muharong ka, usay mo atras ka. Sa una bitaw sa diha nga among gipakabaliwala ang imong mga isyo nga pagyaga-yaga nimo kang master, pwerte gyud nimong ingon nga nangabahaw ang imong mga isyo diri sa PBCM. Pero sa diha nga among gibuhat nga nagpadaghan mi og programa sa nagkalain-lain nga mga istasyonan, sa nagkalain-lain nga mga dapit, diin gibahin namo ang oras aron tubagon namo ang tanan nimong mga isyo. Sa diha nga natubag, sa diha nga counteron namo ang imong pagyaga-yaga ang gibuhat nimo. Doon na dayay bugat na gaina mo nga ibilin nga mga pangutana o rason, moingon na kag wala ka naminaw sa among programa. Kung atong ibasi ang nakasulat sa Biblia, plastar sa nato ni Brad Israel. Sa prinsipyo sa mga apostolis sa atong Ginoong Kristo sa dili panako ni pabati karon ug ingon man ang atong isyu nga atong giplastar daan diin ang atong paningil wala ug wala gyud tanduga ni Mitchell Bindilio kapin pa unsay nahinungdan nga siya muingon nga wala nakabati sa among programa. Ako sang ipabati gani. Ipabati sa nako ang giingon ni Mitchell Bindilio nga wala kuno siya nakabati sa among programa. Usa day nako gun sa hinungdan ngano nga ningon siya di siya maminaw sa among programa. Kay ngano man tungod kay dunay mga hinungdan ni ana nganong niingon siya nga wala kuno siya kabati sa among programa. Niyaw? Now, nilitak na mga kaigsunan, kagani hawa mo na ito na wata ka nung yun sa wali sa mga PBCM. Tungod lagi sa atong na programa na nagpiling ta mga kaigsunan sa may RRCY sa Polanco. You know? Fan, atong igutan ang importanteng butang mga kaigsunan. Kanibang... Okay. Unsay giingon niya? Wala ta kabati. Pero pag abot sa unahan, puriti na po nang yaga-yaga sa magtutudlo. Pero nganong wala kuno kabati sa among programa? Kay ang iyang gibuhat kanabang alibay tungod kay doon na may bugat nga isyu nga gibuhian nga sila ra mismo nagbasa sa text messages sa ilahang texter. Pagbasa nila sila ra po'y giigo sa ilang texter unta ikaw unta gi-off nimo ang imong microphone para og ang microphone sa nagbasa para nga dili mahalata nga kamoy na igo sa inyong sa text nga gibasa sa inyong texter. Mao man na. Hain dapita ang iyang giingon nga wala siya naminaw tungod aniyo unsa iyang prinsipyo. Matod pa na niya ang mo desisyon gyud kuno sa kining kinsay na alkansi o kinsay na kapabor katura ba gyud kuno ang mga listeners. Niya atong paminawan gani ang ihang prinsipyo. Kinsay magdesisyon sa tinubagay nga mahitabo pikas og pikas on air ang discuss. Niya paminawan ta. Kamu may nagpaminaw mga igala, kamu may magtimbang-timbang o kamu po'y mahatag desisyon, naranin niyo na mutuo mo nga ang Espiritu Santo. O, tuwa na. Kamo nga mga listeners, mo'y magtimbang-timbang kung kinsay nalkansi, kung kinsabay, kamo may naminaw, dinaanin niyo ang desisyon. Ug mutuo ba mo? But niya ipasabot ang padesisyon nun, kung doon na'y nagtigi sa kahanginan on air, ang desisyon ana wala sa nagdiscuss sa kahanginan. Tinubagay sa rason ba? Tinubagay sa issue. Isig ka programa sa radio station. Ang maminaw kuno ang listeners kinsay nakapabor o kinsay nalkansi. Pero unsay gibuhat nila? Unta nandipinsa kasi imong kaugalingon para nga imong paminawan gyapon ang among programa kay ngano man nga di ka na maminaw sa among programa tungod kay nahalangan ka. Mismo sa inyong texter, tanawon kay nato unsa hinungdan nga wa siya maminaw. Lisod man ninyang counteron. Siya rin nag-ingon nga ang mo desisyon kung kinsa na alkansi kinsa nakapabor ang mga naminaw na. Tanawon kay nato unsay
unsay resulta sa ilang texter, sa ilang programa, o sa programa namo nga naminaw ang texter nila, o giunsa siya pag-text, gibasa po nila nga unta, para man to, unta nga sila gidesisyonan nga naalkansis tinubagay. Niya, paminawan ta. Goodies, Pastor. Namati ko sa oras sa PBCM o sa... So ana, baliko na to. Kinsay gipaminawan niya? Programa sa PBCM. Kinsay gitiksan? Sila mismo. Unsay unod sa text message nga gipadangat didto ni Mitchell Bindilio nga pastor sa SD, gibasa pud sa iyang kauban. Niha, padayonan ta kay atong tan-awon og unsay resulta ni. Goodies, Pastor. Namati ko sa oras sa PBCM o sa daybati kaniha. Para na ko, Pastor, as listener, murag takilid gyud kayo imo kahintang og sa boxing pa, sige kalag panuntok pero walay puntos. Maura na ako na matikdan. Salamat sa... Oh, nindot! Post kong kadiyot! Unta, Mitchell Bindilio, ang imong gibuhat. Before gibasas imong kauban, imong gipindutan. Makadaot ba na dili? Magsabot mo ba? Magsabot mo kung kanang unod sa message nga naa sa inyong cellphone, nga gipadangat sa inyong texter, makadaot ba ninyong dili? Karon kay imo ba ang prinsipyo, ang mo desisyon kadtong mga naminaw. Karon kay kanang nag-text, naminaw mo nas programa namo, og sa imos tinubagay kay kubian ka mang dako sa doktrinas PBCM, unsay desisyon niya? Kung sa boxing pa kuno, nagsigi kag panuntok, way puntos, way igo. Ha? Tanawa. Ang pangutana, nakapabor ka do. Maona, nga lisod ka ini mo ni counteron. Ngano? Texter mo ninyo ni. Kami ba'y nagbasa? Kami ba'y gitiksan? Kamu. Unta ang unod sa text message, maingon, naminaw ko sa programa ni mo pastor, o naminaw pa ko sa programa sa PBCM. Sa akong paminaw, takilid ang PBCM. Sige, panuntok ang PBCM, diyan mo way igo. Pero sila gi-igo. Sila gi-desisyonan. Nga sige, panuntok og ang isyo nga gibuhian nga atake nila diri sa PBCM kung nakaigo pa, unta di mo ingon ang texter. Nila sa ilang programa nga siya nagsigig panuntok sa boxing pa, way puntos, way igo, kinsay gidesisyonan do. Ikaw may nagsulti nga ang padesisyonon ang naminaw. Mo ba ang desisyon baya? Ikaw ba yung naghatag bayagiya nga ang mo desisyon sila? Gidesisyonan ka. Unsay resulta? Awa ko naminaw sa programa sa PBCM. Di ka na maminaw. Kay ngano, maglisod ka magsagang ana. Sagna gani na. Palihog ragod pagbasa, Brad Warlito. Ecclesiastes iandam ang City 15, iandam po ang 1:15 sa Ecclesiastes, Brad Rome. City 15, Brad Warlito, iandam diha, basaha ang Ecclesiastes City 15. Isunod pagbasa ni Brad Rome po ang Ecclesiastes lang gyapon, pero anhin niya basahon sa 1:15. Sige, palihog pag lastar, andam. Sige, basa. Ecclesiastes 7, versikulo 15. Palihog pagbasa diha. Giingon din Brad Makarayo sa maong pagpahayag sa maong gisitar. Giingon, kining tanan nakita ko sa akong mga adlaw sa kakawangan. Okay. Ana, giingon rin dire, sa ipaibabaw sa versikulo 13, kining tanan nakita ko sa akong mga adlaw. Unsay nakita? 13, basa. Sa 13, giingon, palandunga ang buhat sa Dios, kay kinsa ang makatulid niadtong iyang gihimong baliko. Tuwa na. Unsay giingon? Palandunga. Nakita ko na ni. Kinsay makatulid niadtong gibuhat ng nga baliko. Question. Matulid pa ba ang gibuhat nga baliko sa Dios? Ang tubag dili na. Ecclesiastes 1:15, palihog pagbasa, Brad Rome. Ingon ini ang pamahayag sa balang kasulatan, Brad Makarayo, nag-ingon ini. Katong baliko dili na matulid o katong nakulangan dili na maisip. Tuwa na. Unsay giingon? Matod pa niya. Niingon siya nga, niingon ang Biblia, nga katong gihimong baliko sa Dios, kinsay makatulid, wa gay makatulid, kay ang baliko di naman gikuno na matulid. Busa ang sayop nga imong giingon, tuang desisyon sa mga listeners. Naghatag og desisyon ang mga listeners, takilid. Ang iyang gipasanginlan, padayonon ta pagbasa kung kinsay gipasanginlan. Nagpataka naman tao ni pamasangil. Unsay iyang gipasanginlan? Yaw.
ko ni. Salamat kaayo, no? Okay na imo ng opinion. Asa man ko nagtakilid. Namayo, anda ko pangutana, giunsa nimo pagkahibalong natakilid ko nga wa man po kakitas unsay akong hulagway. O ana, ang gibuhat, nagtakilid ko no, giunsa man nimo pagkakita nga ako nagtakilid, nakakita ka ba kaganihas akong dagway? Nga nagtakilid ko, di ba dagway ang yataki baya? Di ba ya dagway baya ang giingon ba yung takilid? Ang giingon baya, programa sa PBCM, o programa nimo, naminaw ko sa akong paminaw? Sige ka panuntok og sa boxing pa, way puntos! Ang dagway ba nimo mo ay pasabot niya? Ang programa na mo. Ang programa ba na mo imong dagway? Kana, isilsil na sa imong alimpatakan. Kung naglantaw ka sa YouTube, sa among mga programa, tanawa gani, di ba lampurna sang agis imong isyo? Ha? Na? Padayunan ta. Natong panahon na. Tingali. Osaka, atong basahon na. Aron, makabalo kag kinsa ni takilid. Niya tayo basahon dire nga Iglesia sa Dios na sinulat kini ang address is The Church of God Sanctified Apostolic kunya ang headquarters niya sa Pilipinas. Atong basahon ang imong giingon nga gatakilid. Okay, sa pahina, sa giingon din Nana ha? Sait na siya. Kinsay gipasanginlan niya pag-abos tumoy? Niya. Gikan sa ilang organisasyon, pagtulunan o kasaysayan mo sangko dayon sa pag-ilang nga natukod lang pinaagi sa mga tao. Walay kalambigitan si Kristo o wala na kaantanan ni atong lawas ni Kristo. Ang maong iglesia sa Dios nga gitukod niyo sa Dios pinaagi kang Kristo dito sa Jerusalem, Israel. Ay pagmata, kabalo man kung iglesia sa Dios ka. Tuwa na, ang gipasanginlan, iglesia sa Dios. Unya asa naman tong imong mga isyu sa una nga niingon? Maona. Biki og inutil magud nga Espiritu Santo nas Tomas Eugenio. Imo ba nang isyu? Imo ba na prinsipyo? Unsay nakapapiki? Ningon din ka. Maona nga way kasayuran ang iyang anak nga si Charlie Eugenio og si Macarayo og uban nga mga magwawali nga kauban lang. Ngano? Kay piki man ang Espiritu Santo, kay wa man masayod, kay wa man di man makasulti si Tomas Eugenio, kay piki man nga Espiritu Santo. Na ang kana di ay giingon di ay nga di ka may balo, mao may makapapiki ni sod kana day piki day karondo. Bindilyo, ibalik na ko. Balik pagbasa Brother Israel, Abdias 1:15. Kay tan-aon tani karon, tan-aon tani wa ba siya malampaso ani ang iyang isyo. Abdias 1:15, iplastar dia. Akong panayunan ang pagpaningil niya. Nag-ingon ka man, nga mato pa nimo, iglesia sa Dios. Unsay gibuhat nga gipasanginlan niyang iglesia sa Dios, nasayod ba siya? Unya, og magpataka ra ba ka? Og sulti niya, wa ka masayod, nagpasabot ilhana na nga piki. Tanawon ta. Og gayran ba ni sa atong Ginoong Kristo, kayang ilhanan ang gigayran, di man ka masipyat sa pagsulti, ang pangagpas nimo, mahimong husto ang imong gisulti kay ang nagtudlo nimo dili man piki. Na kay siya di man piki, pagsulti niya nga iglesia sa Dios, husto siya. Paminawan ta. O kinsa tong tagapulangko nga nagtik sa ila nga kung sa boxing pa sigig panuntok si Bindilyo way puntos way igo. Laktod pagka istorya alkansis lantoge sa kahanginan. Niya, dili na mo desisyon. Texter ba ninyo na? Kamuro ba'y nagbasa? Dili ba'y namo na mabasa ba nga alkansi mo? Kung pa ninyo nabasa ng gipadala sa inyong texter ba? Ha? Na? Tanawon ta? Niya? Tan-aon ta kung tinuod bang iyang giingon nga katong tagapulangko, iglesia kuno to sa Dios. Kung siya mo ay pasultihon, atong tan-aon dinhi kung iglesia ba gyud sa Dios. Niya? Sa among programa na po, atol sa programa na mo alas 12 paingos alas 2, sa RPN, sa channel sa 5, mabati gipadadaan mi og text message nga nag-ingon nga siya tong nag-text ni Pastor Mitchell Bindilyo sa last Sunday adto ning miagi nga atong previous nga Domingo na atol sa among programa nagpadangat sa iyang message. Unsay unod sa iyang message? Niya ha, atong paminawon ang unod sa gipadangat nga kining message sa katong texter ni Mitchell Bindilyong gipasanginlan niya nga iglesia sa Dios. Basahon ko. Now, Reverend Godnon, ako si Dudong sa Pulangko. Katong nag-text nila, ako tong nag-text nila last Sunday.
sa ilang oras sa DXDR. Giingnan nako siya nga pastor sa boxing pa, daghan iyang sumbag, daghan imong sumbag pero walay puntos. Puwerteng sukuan ni Pastor Mitchell Bindilio. O, muna iyang unod sa message rin na mo. Giingnan pahinuon kog sakop sa iglesia sa Dios nga dako man taon kong Pilipinista. Salamat. Do, Mitchell Bindilio. Ang ilhanan di ay kung piki ta, di man di ta masayod, mao na, kung ikaw tinuod, nga nung naman nanumangil ka man nga iglesia sa Dios, ang nag-ingon nimo nga wa ka kapuntos sa mga ministro sa BCM, ang desisyon, pildi ka, alkansi kas rason, imong gipasangin lan iglesia sa Dios. Ikaw ray nagtug-an kung ibalik na mo nimo ang imong prinsipyo nga og di mahibalo ang imong gisultig di ka pamatud-an ilhanan sa piki ni sod ka na dahil sa pagkapiki nimo do. Naabas Biblia nga ang gisulti mo balik ra po niya sa iyang kaugalingong ulo brad Israel, naabas Biblia. Niyatong basahon diri sa nakasulat sa Abyas siyang kapitulo 1 bersikulo 15 gingon kay ang adlaw ni Jehova haduol man sa ibabaw sa tanang mga nasod. Ingon sa imong gibuhat kanimo pagabuhaton kini. Ang imong gibuhat magabalik sa imong kaugalingong ulo. Do ana. Do ang imong gisulti ang ilhanan sa piki og mosulti. Masayop sa pangagpas og sa istorya kay wa may Dios nga nagay. Do ana kagayri ana do. Nga niyon ka iglesia, kahibalo man ko, iglesia sa Dios man eh. Kining tagapulang ko. Iglesia sa Dios, unya niingon sa dakong Pilipinista ko. Unya, kay ilhanan karon kumusulti ka, unya, wa ka mahibalo, nagpasabot, way Dios nga nagayad nimo. Wa na Kristong nagayad nimo, anaron, no. Ayaw lagi patakagyaw-yaw. Bindilyo, dapat ang imong atakihon ang mga ministro sa PBCM, dili ang imong texter, kaya nagingon man ka, nga ang texter mo ay mga desisyon sa debate nya karon ang desisyon sa listener ang imuhang kahimtang takilid tarunga ang imuhang pangatarungan nga mapabarog nimo sakto ang imuhang doktrina. Mao na karon dinhita na pag-abot unsa pagyoy giatrasan niya karon yaw-yaw man siya alas 7 paingos alas 8 sa Waikurat Radio FM. Nagyaw-yaw siya karos di Pulog, hook up sa Balingasag, sa Waikurat Radio FM, ipabati niya sa Misamis Oriental ang iyang pag-atake sa mga ministro sa BCM. Pero mo lagi na, pag doon na gani may pangutanang bugat, dipinsahay ko no, hiluta ko no ng desisyon sa texter, ug mahilot man ni mo na, moingon din siya, wa ko naminaw sa programa sa BCM. Di ka na maminaw! Kaya nga no, gidesisyon na naman ka! Na, hinoon, katungod na sa texter niya, nga mubuhi sa iyahang desisyon, sa iyang napamatida, sa iyang namatikdan, sa tinubagay sa PBCM o sa pastor sa SDA nga si Mitchell Bindilio. Sa tanan nga naminaw karon nga mga pastor sa SDA, sa tanan nga naminaw karon sa mga evangelist sa SDA, wala mi nang hilabot diha ninyo nga kamo personal kundili gitumbok na mo ang pastor sa SDA. Ngadto lamang ni Mitchell Bindilio kay sa tanang pastor siya ra po'y nangahas sa pag-atake diri sa PBCM. Kay siya'y nangatake, gididikar na mo sa iyang kaugalingon og sa iyang bakba ang iyang mga atake diri sa amua among gipang-uli niya. Kanara. Gipang-uli na mo niya ang iyang mga sinultihan hinuon katungod na niya nga mga takis PBCM. Katungod po na niyang magkapuliki siya pagsagang sa mga isyo, sa mga ministro sa PBCM, sa gikaingon na mo sa kahanginan, sa makadaghan. Ni ata sa nasod, gagitawag o yatagag kagawasan, demokrasya nga nasod, gilatid sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, Article 3, Section 4, Section 5, gitagaan tag freedom of speech, gitagaan ta og freedom of religion. Iyon ana nga sistema sa doon na tayo libertad sa pagdipinsa unsang baruganan nimo. Roma 14, versikulo 14, paliog pagbasa, Brad, Brad Warlito. Paliog pagbasa, Brad, Rome, baliko na to, sa pagbasa ang atong prinsipyo, walay tubag nga mahitabo, o walay tubagunon. Wala po'y atong nga hilabtan nga isyo, o wa pa po hilabti ang atong mga isyo. 3:30 proverbio imo, Brad. Roma, kapitulo 14, versikulo 16. Paliog pagbasa. Giingon din Brad Macarayo sa mong pagpahayag sa balaang kasulatan. Giingon din sa maong gisitar. Busa iyo ninyo tuguting panamastamasan, pagsulti,
ang gipakamaayo ninyo sumala sa pagpahayag, Brad Macarayo. Baliko na to sa pagpahinomdom, dinhi sa nakasulat sa Biblia, kung kita hilabtan, pasagdan ba dili sa gibasa mo? Dili pa hilabtan o Dili. kini pasagdan? Giingon sa pagpahayag, Ay, sa maong pagpahayag, Brad Macarayo, giingon din nga, ay ninyo tuguti nga Oh, prastamasa. dili day dili day patugutan. Kung dunay mo hilabot, dili tugtan nga pasagdan. Oo. Buti pasabot kung nibuhig isyos Bindilyo o sa atong buhaton. Muna giingon nga, problema si Bendilio kung hilabot siya. Oh, muna kay ato mang tubagon karon. Sa atong pagtubag, gitubag ba lang nato atong kuan ang iyang mga isyu nga wala tay prinsipyo nga sibo nato sa Biblia, Brad Romy. Unsay giingon sa Biblia? Kung panalitan mo buhatas pagtubag, unsay giingon sa balaang kasulatan? Mutubag kita pinagi giyapon sa balang kasulatan ng Brad Macarayo. Ato lang pagbasahon kini ng kasulat sa Proverbio kapitulo 3 bersikulo 30 nagingon dinhi. Ayaw pakigaway sa usa ka tawo sa walay pasikaranan kung siya wala manghilabot kanimo. O to ana. Kung wala manghilabot, muhilabot mata Brad Romy dili. Manghilabot gyud kita Brad Macarayo kung kita ilang Hilabtan. Pero og dili sila manghilabot, pero dili sila manghilabot, dili sila nato hilabtan. o kanara. Unya nang hilabot tas iyang mga kauban, wala. Ang atong giatiman, iyang isyu. Kinsa? Ni Mitchell Bendilyo. Unsaon man nga nakakauban mamog pastor, diya sa SDA nga hilabtunon. Unya ang iyang pagpanghilabot, di ra ba kasustin sa iyang mga isyu. Sa diyang mabakote, awa ko naminaw sa programa sa akong kaatbang. Do! Atiman na do! Ako kang lekturon, panalitag, wa ka mahibalo. Unsay imong buluwaton. Isip ikaw magwawali. Isip ikaw pastor. Isip ikaw ibanghilista. Diha sa pagtulunan nimo, amo kang pabation og lekturon ka namo. Unsay imong trabaho. Diha? Tan-awon ta. Kung mubuhatag pagtubag, mutubag ba lang ta kay wala tay nabati o nitubag ta kay duna gitay nabatian, Brad Israel? Nitubag ta kay doon na kita nabati. Dire sa Biblia nga mayong Biblia balita mayong balita Biblia. Sa Biblia Katoliko nga adunay pag-imprimatur ni Julio Cardinal Rosales ug gipanagustahan sa pagsulat sa mga scholar sa Biblia ug protestante. Nga Katoliko. Ingon dire sa panultihon. Sa King James Version o sa Gitawag- SDA Bible gitawag og proverbio. Diha gitawag og Panultihon. basa. Ingon dire sa panultihon 18, kapitulo 18 bersikulo 13 giingon, pamati una sa dili ka pa mutubag aron dili ka maulawan og mahisama sa buang-buang. To ana, unsay giingon? Pamati sa dili ka pamutubag. Ana ra. Karon kay sa paminaw namo siyang programa, sige magid siya glampaso sa among magtutudlo ingon man ngadto ni Reverend apil pa ko iya pang ilang purnas, pero sa diha nga akong tubagon sa mga ministro sa BCM, sa diha nga maluad na, magkalisod na, wa ko naminaw sa programa sa PBCM. Wa ka naminaw nga nagpungasi ang among pagtubag sa imong mga isyu. Unya ang among gibuyan nga programa tubag sa imong pagkahilabtonon. Unya ikaw mo nang hilabot, di mo atimanon sa diha nga among gitubag ka ikaw. Nasayop ka sa imong pagkubi sa mga ministro sa PBCM. Kana. Painumdum lang. Wala na to magpalit ag oras aron nga mangaway ta. Dili. Ato ang purpose namo nga gipalit aron among matubag ang isyu sa nihilabot sa pagtulon ang PBCM. Mao iti man. Kung kanus aman mulunga si Bendilyo, lunga pod ang pagtubag namo kay ngano man wala may tubagonon kay wa naman muhimog buhig isyo si Mitchell Bendilyo. Pero og magpadayon siya sa pagkahilabtonon, padayon ang among tubag ug walay tubagonon namo, doktrina ang among atimanon. Nahibalo mis among trabaho. Ingon ana nga sistema. Baliw pagbasa Brad Romy. Sa maayong balita lang gyapon Biblia. Pero ari ka ba sa Sirach 28 bersikulo 25-26, Bibliang Katoliko, palihog pagbasa. Iandam pod Brad Warlito ang nakasulat sa ikaduhang Timoteo, kapitulo 2, versikulo 15. Iandam pod Brad Israel ang unang Timoteo 2:7. Imo Brad Warlito, ikaduhang Timoteo 2:15. Palihog pagbasa Brad Romy, ang Sirach 28, 25, 26.
O ingon ni Brad Macarayo ang nakasitaran ni Musitas. Busa sa samang higayon pagbantay sa imong gisulti may tungod sa mga pulong o nga ato ning klarohon kay medyo hanap-hanap ang hayag. Nagaingon din timbang-timbanga ang matag pulong o pag-andam og usa ka kandado alang sa imong baba. Sa bersikulo 26 nagingon, tingali adunay usa ka tawo nga naghulat kanusa ikaw masayop og kun dili ikaw magbantay masukamod ikaw sa kaugalingon nimong mga pulong Tuwa na. og maluka pa ka sa atubangan niya. Tuwa na. Unsay gisulti? Timbang-timbanga ang matagpulong nga nagagula sa imong baba kay tingali unsa man dunay tao unsa man na nga maghulat kanus ka masayop sa imong sinultihan og kundi ka magbantay sa imong gisulti mauwawan ka maluka pa ka sa iyang atubangan pinaagi sa imong sinultihan unsay makapaluka pa abdias 1:15 ang imong gisulti mubalik ra pud sa imong kaugalingong ulo sa imong kaulawon kanara. Unya tapos, muingong kagwa ka naminaw, hay wa ka naminaw. Di ka naminaw, kay di man nimo kayang tubagon. Be, helota kuno ng texter kuno nimo, ignangan sig kun sa boxing pawa kay puntos. Unya sa paminaw niya, takilid ang imong mga rason. Kinsay nagbarog, ang rason sa PBCM, kinsay nabarag do. Rason, kinsay nagtakilid, naharag do. Nahibat ang agis rason ni Mitchell Bendilio. Kinsay nagsulti, dili kami, iyang texter. Kanara. Tanawa. Unya moingon ka, wa ko naminaw. Ayaw paggamit og wa ko naminaw. Bisan pag duna kay programa, naaman ang makita ang programa kay naaman ta sa radio station pangayog kopya unsay isyo, unsay paningil sa mga ministro sa BCM bunga sa imong isyo nga gibuhian didto sa imong kontra. Unya, naibalo ba kag unsay atong risgo do isip magwawalita? Paliog pagbasa Brad Warlito, ikaduhang Timoteo 2:15. Ikaduhang Timoteo. Naabot naman kag Santiago. Ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 15 paliog pagbasa. Ikaduhang Timoteo 2:15. Giingon din Brad Macarayo sa mong pagpahayag. Giingon sa 15. Giingon. Paning kamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinanglan magakaulaw nga husto Sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamaturan sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. trabaho ba Brad Warlito ang pagpanudlo dili? Sa gibasa mo trabaho dili ang pagpanudlo. Trabaho Brad Macarayo sumala sa pagpahayag. Busa, kay ikaw magtutudlo man ka sa SDA, dipensor man ka diya sa SDA. Gumikan kay ikaw ng hilabot, dili baya ang sabadista amo yung gilusak ini, ikaw ra ba? Ikaw ra ba kay sa tanan nga mga pastor, ikaw ra ba hilabtonon sa mga ministros PBCM? Nagtagaw-taw kas di pulog, hook up sa Misamis Oriental, kay gusto nimo lusakon dinhi sa Misamis Oriental nga dinhi pagid ang main office na mo dinhi sa Misamis Oriental sa saan? San Antonio, saan? Misamis Oriental. Unya wa ka mauwaw anang imong gibuhat. Sa di ako, wa ko naminaw. Hay wa naminaw. Ang pagpanudlo trabaho, ang pagtubag trabaho. Isip nga ikaw nagtudlo sa pulong sa kamatuoran o kana nagkahulugan ka ng trabaho sa usa ka magwawali nga nanudlo sa kamatuoran. Unsay prueba Brad Israel? Niyang prueba sa tinuod nga tinunan ni Ginoong Hesukristo dili ni si Mr. Bendilio. Niya sa basahon sa unang Timoteo siyang kapitulo 2 bersikulo 7 giingon, alang niini ako gikatudlo nga magwawali og apostol, ako nagasugilon sa tinuod ako wala magbakak.
aron sa pagtudlo sa mga hintil mahitungod sa pagtuo ug sa kamatuoran. Busa, unsay giingon ni Pablo, gitudlo ko nga magwawali aron sa pagsulti mahitungod sa pulong sa kamatuoran. Unsa di ay ning nanudlos kamatuoran? Nga trabaho ka na. Gitudlo nga magwawali kay giordinahan ka diha sa imong posisyon. Isip ikaw pastor, nag-eskwela ka sa theology, iyon ana nga sistema. So imong dipinsahan ang imong isyo. Kay ikaw may nagbuhig isyo at imana ang isyo sa imong gihilabtan kay gitubag na ang imong pagkahilabtonon og sa diha nga gitubag ka, sa diha nga ikaw gibinlag pangutana nga imong hilutot atimanon ang desisyon nganong wa nimo atimana. Hag-as mo ingon ka nga wala nimo paminawa ang among programa nga do na namay naminaw nga ni saliring kay ang iyang desisyon o pabor bisan dili PBCM, bisan siya Pilipinista, pero naminaw siya sa gibugatos rason, way bugat ang imong rason kung dili ang gibugato naas PBCM. Og sa boxing pa, dili magsilbi ang imong pagka-champion sa natad sa debate. Kay kung ikaw champion pa ka, kung ang atong pagkadibiter champion tas atong kaugalingon, kung ang atong rason bakos nato, matangtang gyud ang imong bakos. Pinaagi sa pagkabarag nimo ibabaw sa ring, maugi hapon ibabaw diha nga nagtungtong tas atong gilingkuran, naatas kahanginan ang atua gibuhian man nimo, nahibalo baya ka ang tanan bayang mga black timer, nahibalo baya ta nga libuan ka mga tao ang naminaw ug nagsunod sa atong programa. Busa careful ta sa atong mga sinultihan o sa atong isyo nga ataking gibuhian kay basin unya ang atong giatake og masumbalikan kita og di na hinuon nato madipinsahan ang atong rason nga na, diha nga wa ta mahibalo nga nitakilid na ba di og ang magdesisyon ang listeners nga naminaw sa atong programa. Yun. Na mao na siya. Matod pa ni Brad Wirlito Sabit, maog yun. Ha? Nang saon taman gido, nga gisudlan man nimo na, kay imong gisudlan, problema nimo na pagawas. Ana ra nga sistema. Ha? Unya, giingon ka na nga basta tao ka sa Dios, andam ka kanunay. Ready ka kanunay sa tanang panahon. Kung dunay mga isyong tubagonon tubaga, o kung pananglitan ikaw giatake, tubaga ang iyang atake. Base sa iyang atake. Kung siya nagyaga-yaga, tubaga. Og nahusto ba siya? Wala. Kanara, nabas Biblia, og tinuod ka nga iyan sa atong Ginoong Kristo. Pabayan-bayanan ba ang imong kaugalingon? Isip na akas kamaturan? Dili. Andam kanunay pagtubag. Unsay prueba, Brad Israel, palihog pagbasa sa unang Pedro 3:15. Kolosas, Brad Rome, iandam ang 4:6 sa Kolosas. Ingon ini sumala sa gisitar Iandam mga po, sitas sa Brad di pa Macarayo. nimo basahon, Brad Israel, iandam, Brad Warlito, ang Hob 13:18. 13:18 ang imo sa Hob. Basa, Brad Israel. Gingon sa sumala sa gisitar. Hinunuwa sa sulod sa inyong kasing-kasing katahain ninyo si Kristo ingon nga Ginoo. Kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga anaa kaninyo. Hinuon buhatan ninyo kini uban sa kaaghop ug kataha. Nato na, unsay gisulti, giingon nga andam kamo kanunay. Og sa diha nga ikaw andam ka, ready ka, kung naay atake, tubaga ang nangatake, sa diha nga iyong tubag, kinahanglan imong ayuhon ang pagtubag. Kung si Pablo mo'y pasultihon, tinimplahan og asin ang imong pagtubag ug ang imong sinultihan sa diha nga muhimo kas pagtubag. Kolosas 4:6 palihog pagbasa, Brad Rome. O ingon ni Brad Macarayo ang sitar na nimo nga sitas na gaingon din Himuwa nga sa kanunay madanihon ang inyong sinultihan. Tinimplahan og asin nga tungod niya na inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag
kang bisan kinsa. Tuwa na. Mao kana Brad Makarayo. Kinahanglan, tinimplahan og asin, mahibaluan ninyo kung saon ninyo pagtubag kang bisan kinsa. Job 13:18 paliw pagbasa sa panahon man sa apostoles adto ta atrasa adto pagita sa wala pang atong Jesucristo ni atong tuig before Christ era ni atong BCE. Kay ang panahon sa atong Jesucristo tuig AD man na, Anyo Domini man na, Year of our Lord Jesus Christ. Be tanaw na to sa ni atong BCE pa before Christ era. Panahon pa sa mga propeta. Sa Manila ni propeta ho. Unsa ilang prinsipyo Brad Warlito? Sa diha nga sila sa ilang pagbarog, isip naa sila ng alagad sa Dios na panahon. Wala pang atong Ginoong Kristo. Giandam ba nila kanunay ilang mga katarungan? Oo, Brad Makarayo. Sumala din sa nakasulat sa Job sa iyang kapitulo 3, versikulo 18. Gingon din sa pagpahayag mga kaigsunan. Gingon, aniya karon gipahimutan ko na pag-ayo ang akong katarungan. Ako na sayod nga ako matarong sumala sa pagpahayag Brad Makarayo. To ana, unsay giingon gipahimutan ko na pag-ayo ang ako mga katarungan. Ako nahibalo nga ako matarong. Unsay giingon gipahimutan na niya ang iyang katarungan. Asa pa ang dugang prueba unsa man to mga katarungan nga iyang gipahimutang Brad Jezreel. Paliw pagbasa sa Job kapitulo 23 kapitulo 23 versikulo 4-5. Ingon nini sumala sa gisitar mga sitas, ipahimutan ko sa iyang atubangan ang akong katarungan ug punon ko ang akong baba sa mga iglalantugi hinunoa hibaluan ko ang mga pulo nga iyang gibutang kanako ug hisabtan ko ang bisan unsa nga iyang igasulti kanako. Ang giingon sa bersikulo 5 hibaluan ko ang mga pulo nga iyang igatubag kanako. Sa ato pa nahibalo siya itubag. Unsay giingon ni propeta, gipahimutan ko ang ako mga katarungan. Katarungan nga mga iglalantugi. Busa ikaw ready ka kanunay. Bisag naa kay programa dito sa Pulangko, ayaw himo ang alibay nga wa ka maminaw sa among programa. Ayaw himo ang alibay kay trabaho mo na isip ikaw magwawali. Unta kung malingaw ka sa uban nimo nga mga programa ug di ka makaatiman sa atubang sa imong ikaatbang sa kanginan, ayaw panghilabot sa kanginan, ayaw gamita ang oras sa inyong programa aron mga taki mo sa isig ka pagtulunan ninyo, isig ka black timer ninyo, ayaw panghilabot. Ingon ana ra sistema. Di man di ay mo kaatiman, di ay ka may panahon nga may programa ka, unya pag-abot sa diya nga init ng isyo, nga duna nakapaninglan ka, moingon kagwa ka na minaw. Ayaw may gamit yan ha. Ayaw may gamit. Muna giingon pa niya, ibalik na mo ang imong istorya ha. Imo ba ning version? Sultihing balite ayaw me. Gibalik na mo ni mo na imong sinultihan. Sultihing balite ayaw me. Ha. Mo nang Abdias 1:15, mubalik sa imong kaugalingon ang imong gipamulong. Ingon ana nga sistema. Unsay hinungdan nga si Bindilyo dili ka sustain kinira. Daghan ang among paningil. Kining iyang giingon, paminawon ta, unsay iyang isyo sa iyang pagbarog diya sa SD. Niila ba siya ni Mrs. White? White tahod. Ngano man, paminawan ta, unsa kuno si Mrs. White? Ha? Sa diyang duna sa igika lantugi nga gikan rapod sa SDA nga gitawag og Seventh-day Adventist Reform, giignan niya nga si Mrs. White dili siya ingon nga siya maoy nagsugod sa SDA. Kay nga naman ang nagsugod kuno sa SDA, ha? Kay moingon man siya, ang nagsugod sa SDA si Mrs. White. Pero sa pinasugdan, ang iyahang giingon nga ang nagsugod sa SDA mao si Mrs. White. Unsay iyang istorya. Yeah. Niingon sa diri atong paminawa na Nasabta niya igalawaton pa niya. Ang Seventh-day Adventist si Ellen G. White nagtukod. Sa sunod, ako mong dadaan og dokumento na si Mrs. White converted lang. Alang nila, ang converted mo na ipawon mo na nagtukod. Okay, ato nang tuwan na. Giatake niya ang Seventh-day Adventist Reform. Parehas ba murag bantay sa Sabado? Ni imong giatake, Seventh-day Adventist Reform lang sila. Pero unsa imong giingon? Si Mrs. White converted ra baya na, dili baya na, wade ka mahibalo.
O karon ha, sa ato pa asay una. Diha ng SDA. Usa pa si Mrs. White. Kay ngano? Converted na gud si Mrs. White. Sa ato pa, usa may pasakupan ni Mrs. White. Kay nakumbinsi raman siya nga diha sa SDA. Sa ato pa na ay nagkumbinsi sa iya. Converted siya sa ato pa. Diha ng SDA. Usa pa si Mrs. White. Karon ang pangutana, unsa ka tinuod ang iyang giigon nga si Mrs. White converted? Converted ra ba si Mrs. White diya sa tinuoray lang kung si Bendilyo mo ay pasultihon? Mr. Bendilyo, pagtug-ang tinuod, asa ibakak ani? Niyaw, imong giingon, no? Itong Kristo, na ang imong gidala-dala Seventh Day Adventist man nga nag-angkon ka ikaw tinuod. Waday ka kabalo, na ang sinugdanan sa Seventh Day Adventist, nasugdan na maungalan, ang nagbugna ni ngalana sila ni Mrs. White. Tuwa na! Diyon sa pagsiyat ni Moskabo, usama ka nalibog gawa. Ningon ka, converted lang si Mrs. White. Kung moingon ka, ang nagsugod sa SDA, mao sila si Mrs. White. Pangutana, hain man mahimong converted si Mrs. White, nga wala pa may SDA, kay siya may nagsugod sa SDA. Hain may tinuoda na. Converted o siya ay nagsugod? Busa ayaw pagbuhat-buhat istorya, madaot ba ng inyo ba yung doktrina ba yan? O niya imo nang gisustin. Wala. Hain pag yun ang imong gingon, ni-challenge ka pa. Huwag ka mauwa ni mong challenge, ngangtod ka ruwa ni mo ni ati mana, nga gipaninglan ka na mo ani, ikay mo ba ni-challenge? No? Oh, tuwa na. Unsa kuno si Mrs. White? Why makapamatod any religion, any preachers, any religious program. Basa mo nga naay libro nga si Mrs. White nagclaim nga siya propeta o manalagna. Nituo ba ka nga si Mrs. White manalagna? Sa tanang Adventista, ikaw ray wa mo tuo nga si Mrs. White manalagna. Pero ang imong mga kauban og si Mrs. White nagsulat. Gikan sa kasing-kasing, giingon pahina 3, giingon no, sa Episo, naglista si Apostol Pablo, 4:11 sa Episo. Sa 5 kadagko nga mga gasa sa Espiritu Santo, mga apostoles, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor, mga magtutudlo, mga ebanghilista, nagtuo, ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White, adunay gasas pagpanagna. Kinsay nagtuo? Mga Adventista. Do, Adventista ka dili. Kanara. Dabi, ang inyong mahimong membro nga sakop sa SDA, sa di pa ninyo bautismuhan, kinanglan inyong ipabati o itudlo ang 28 ka tima ninyo. Kining gitawag, lagda sa pagtuon sa Biblia ug sa mga balaang alawiton. Pahina sa 61, unsay gisulti ninyo? Ha? Nang iyong ka, way basahon. Ihagit maka, basa ko mo, ug makaproba mo, nga si Mrs. White, nagtugan ang basahon, nga si Mrs. White manalagna, wadi ka kay baluan ni, inyo ning basahon na, lagda man eh. Ug lang taon ang among programa sa YouTube, kinsa man nagsulat sa gikas kasing-kasing? Mrs. White. Kinsa nagsulat sa lagda? Inyo man eh. Dipinsay ko nun eh. Tubaga ko nun eh. Kay murag bahaw na ni, wani mo ni tubaga. Maora man ni, maing na ni mo. Wa ko naminaw. Nganong di kami naw. Di man ni mo kayang tubagon. Ngano? Maglibog mata, asay na makak. Inyong basahon og ikaw. Tanang Adventista nagtuo nga si Mrs. White nakabatog hiyas pagpanagna. Samtang ikaw, dili manalagna si Mrs. White. Asay tinuod na. Sa tanang mga Adventista, ikaw ra po'y ikaw ra po'y gipahimutang dipensor, ikaw ra po'y naguba sa inyong Do, tinuod bagog kang tigdepensa sa Adventista, do, og tiguba kas inyong prinsipyo. Kanara. Maputos, butihon gyud kas. Question sa mga ministro sa BCM, kay gituyuan nimo. Nya, basahon ta. Lagda, sa pagtulunan 23, pangutana, utsog 9, giingon no? Pangutana, unsay giingon may tungod sa pagpamatud ni Jesus, tubag, bugna, 19 Gs, ang Espiritu stagna, busa ang katapusang iglesia, kinanglan adunay manalagna. Saita, ang katapusang iglesia, may manalagna. Hain man ang katapusang iglesia, pahina. Naas pangutana 9 pud nga tubag. Pangutana, ang hiya sa pagpanagna, gipailaba sa mga Adventista, dil septimo dia, kanana pa sa kupan ni mo do. Adventista, dil septimo dia. Dili mo na giatake na mo, kung dili ikaw, nga nasakop dia. Kay wa ka mo too, aning gisulat sa lagda, giingon. Tubag, si Mrs. White, giila nga nakadawat ning hiyasa ang iyang daghang masinulat nga gibilin niya kanato, nagdala sa matod nga ilahanan, nagibutang sa Biblia, usa ka matuod nga manalagna.
ang katapusang iglesia basis mga Adventista, ang Adventista del Septimo Dia. Kinahanglan dunay manalagna. Pangutana do, kay di man ka manalagna si Mrs. White. Kinsa di ay ang manalagna sa Adventista? Kung walay manalagna diya, kay di man ka mo ilan ni Mrs. White nga siya manalagna sa ato pa ang iglesia. Gipamatud-an nimo nga ang katapusang iglesia, ang Adventista, bakak ang giingon sa lagda base sa imong prinsipyo. Kay ang katapusang iglesia, kinahanglan man dunay manalagna. Dabi ka ang gibutang gituan nga manalagna sa tanang Adventista, si Mrs. White man. Di man kamutuo nga si Mrs. White manalagna sa ato pa mag-intonsista nga ang Adventista dili maong katapusan nga iglesia kay way manalagna base sa imong prinsipyo. Pagtudlo do, kung dili manalagna si Mrs. White, kinsa di ay ang manalagna sa katapusang iglesia nga mong Adventista para makapatas ka. Niingon naman ang texter nga ikaw alkanse para makatabla ka. Basa. Pamatod ang iglesia nga katapusan mong Adventista ug ang Adventista may manalagna. Kinsa ang manalagna nga imong ibutang kung si Mrs. White dili man di ay manalagna diha sa Seventh-day Adventist. Kung Adventista del Septimo Dia. Muna do. Munang moingon dahil, wa ko naminaw. Di ka na maminaw. Kaya nga no, pungasi man ang imong tubagonon nga lisod yung kayo. Munay among homework nimo, tubaga ka na sunod Domingo o kaya nimo nang tubagon. Pero dili, may pagmagpuyo ka. Mubalik ka pagtuon para sa diha nga makatuon kag balik pag-atake sa BBCM aron nga makapatas ka. Tunan niya ang 28 niya ka version sa Biblia. 38 ka bersyon. Oh, Mo na 38. giingon diha nga kung atake ka ayaw ng ataking alang-alang. Pagamit pa og ka ng daghan pa nimo nga mga atake bugat nga di kayang sagangon sa mga ministro sa BCM. Brad Barlito, wa naman tay oras usay mo ikasulti. Ining kagabion karon si Mendilio nangahas magud nga ingon nga Sige. piki. Okay, sige. Pero mubasa sa kugsitas Brad Macarayo, dinis giingon gihatagan sila spiritus kay nanok. Sige na, basta kay nas Roma na. Oh, Isummarize sa Roma. lang kay wala tay Oh, oras. gingon Roma. nga Ay nalagbasa na. Unsaon man gud nga kining tawhan na manaa man gud niyang spiritus kay nanok. Unsaon pa nato gwandi gud siya motuo kay ngano kay kung siya mawadaan man na siya sila og kini ang Sige ilang lang, iyan ang mahimo. katuo. Kung sa may kasulti nimo Brad Rome. Last gamay lang nga. Ako ikasulti ni Miss Chill Bindilio nga may pagmuhunong lang siya panghilabot na to kaya hindi siya mabakuti sa iyang katarungan. Dili na ingon nga imong giawhag nga hunong panghilabot kay nahadlok ta. Oo. Tubag kining hilabot basta kung kaya nimo pero dili gani. Mo Oo, yun. ingon. Brad sir sa sulti nimo. Ako kasulti ni Pastor Bendilio. Di ko mutuo nga wa ka naminaw sa mong programa. Naminaw ka nga ikaw ra. Ngano? Bisag di pa ka maminaw, ang mga listener nakabalo ug nakabati kung unsa ang ilang tugian tali nimo og sa PBCM. Sige. Ikaw ang nagtakilid sa paglantugi matod pa sa